Ato mga katropa, mga balita gikan sa dakbayan sa Lapu-Lapu. Sa atong Mactan Cebu International Airport, mga kaigsunan. Kanagubikan kay mitala kini mga katropa. O milyon kapin ka mga pasahero, mga igal. Ay ubay yun pasahero na risugbo. Mga kaigsunan. So, detalye ni ini mong balita. Sayro na mga katropa pinagi sa pagpamati ni katropang Almi Mata. Live report. Yes, nakakabutog milestone ang Mactan Cebu International Airport kun MCIA sa pagsugod sa tuig human sa pagdawat og 1.3 million ka mga pasahero ni atong Enero 15% ka pagsaka itandi sa 1.1 million ka pasahero sa parehas ka panahon sa miaging tuig. Sumala sa airport officials, kini ang pinakataas nga monthly passenger traffic sa kasaysayan sa MCIA. Ang domestic traffic misaka og 12%, samtang ang international traffic misaka og 25% gikan sa Enero sa miaging tuig. Gisaysay ni Athanacio sa Titunis, CEO sa Aboitiz Infracapital Cebu Airport Corporation kon ACAC nga ang pagsaka sa pasahero tungod sa pagdagsa sa turista ug mga balikbayan para sa Sinulog Festival ug ang pag-abli sa bagong international route ug bagong airline partners nga nakapadugang sa connectivity sa Cebu. Niadtong 2025 naglunsad ang MCIA og 8 ka bagong domestic ug international route lakip ang direct flight padulong sa Brisbane, Australia ug nagdawat og bagong foreign airline partners sama sa Jetstar Airways, Vietnam Airlines, Firefly Airlines ug Aerocare. Mingon usab si Julio Sanere Jr., General Manager ug CEO sa Mactan Cebu International Airport Authority nga positibo siya sa padayon nga pagtubo sa maong tugbahanan. Mga katropa, alang sa papahimsog sa panlawas inumog Santhona Plus Gold alang sa naghiusap Pilipino para sa Pilipinas, kini inyong katropa Almi Mata, XFM News. XFM report.